Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Wala siya mahibaw. Nga siya ang giingon ko nimo nga akong gidudahan nga mawang killer bay. Unsa? Nagduda ka sa kapitan nga mao ang killer? Oh, ang kapitan. Ug unsa man sa imong basihan nga ang kapitan ang kriminal? Kalit mo siyang nausap pa. Nakabantay ka? Nga doon na siya mga lakaw na makapahibong kayo. Unsa man palang lit? Bay, di ba? Dito man sab siya sa simbahan sa San Jose. O nagtuo ta nga siya ang naglungag sa kilid sa simbahan. Oo. Unya, mukalit na siya tunga kung asa ta. Usahay, siya raw usa. Usahay may kauban siyang mga tanong. Tungod tingali bay kay ikaw man na iyang suspect sa tanang krimen din hi. Oh, ha? Kung nagduda ka nga si kapitan mao ang kriminal, nagduda sab siya nimo nga mao ang kriminal. Pero, ikaw, nibaw, yung ka nga di ako ang kriminal, di ba? Oo. Tuo ko nimo, kita kong duhang mag-uban kanunay, pero ila man sabihin untong gidudahan nga kauban ko nimo. Unsa? Nayabag na. Ay, tuod oy. Nangita tos lola nimo kung mobalik ka pa bas pagbilar. Obay, karong gabi. Sige. Nangutan naman gud siya kung di ba ka makaadto karong buntag kay magpatabang siya nimo sa pag-atiman sa lubong ni Inday. Muadtor ako. Ako nang pabuton si Milchi. Muanhi si Melchi. Oh, muna siya. Saan siya din Kanus aman mo nagsabot? Kuan, nanawag siya na ko gabi. Samtang dito ko sa sud sa Musuliyo, kay nagatang ko sa kriminal. Nanawag siya kay doon na siya importanteng isulti na ko. O nagsabot mi nga alas 10 siya karong buntag man hi. Mao ba? Pwede ra kung niasab ko inig-anhi niya? Oo, mahimo kayo eh. Kinahanglan kitang duha ang mamati sa iyang iingon nga importante kayo niyang nadiskubrihan. Basig ang siyang isulti nimo ba? Igo ram siyang misulti nga doon na siya nadiskubrihan bahin sa mga bata nga gipatay ni Dapita. Unsa? Mao na iyang isulti nimo? O lagi. Kung unsa man ang niyang nadiskubrihan, kinahanglang ato ng mahibawan bay. Nahakot na ako ang tanang pinalit ni Sir Darwin para din sa dental clinic. Ang ano kang, wa pa magiging maaplihi og tarong, no? Niingon naman ang tato si Sir nga mag-opening nami. Oh. Ano sa to? Oh, pultahan nga may abli sa sudan ng kwarto. Kinsa na? Tapang! Oh, unsa man to? Naay nagpakitabang? Nasa sudan ng kwarto. Tingog kita sa bata. May bata tingali sa sudan ng kwarto, ha? Hello? Day? Kisama ka na ngayong tabang! Tabang! Oh, tuwan na saba. May nangayon na sabog tabang o puragan. Naadihagikan sa luyo ng bongbong. Tabang! Oh, tuwan na saba. Day! Dayhain ka! Muna man na sa luyo ni bongbong ang tingog sa bata. Doon na kailaing kwarto diha. Pero, bongbong ramang yun ni. Oh, pultahin. May pultahan di ay din pero dili lang maklaro. Tapang! Oh, tuwan na sa pagtingog sa bata. Ahain ka! Oh, uy, hagda na naman din ipaingon sa ubos. Oh, aray. Kangit-ngit. Unsa man ni Dapita? Aray. Sakit sa ko. Ano na, pong man ko.
Putol ang hagdanan. Anong kiputol ba ng hagdanan? Aon sa maning dapit. Bay, alas 10 naman. Hay, mas Melchi. Wa pa man lagi. Yung kamo, ani. Bitaw, no? Siya man ang nahatag na kong oras, bay. Pero, nga nung wa pa man siya ang tudron? Late lang tingali. Masab, naghinam-hinam na ba ko na sa iyong isulti? Unsam gid ka ni, no? Aw, basin kon bahay ninyong duhang iyang isulti, bay. Ah, unsa? Misulti na siya. Ang iyang nadiskubrihan kay bahin sa bata nga babae nga gipatay. Unsan ka, no? Aw, mahibaw na to. Inigabot ni Milchi. Samlik dapita. Kangit-ngit. Niyak ako sa ilawom sa imbornan. Asaman ka sangko kining mong imbornal. Asaman ni. Nadagbitay nga kong tiil. May mga tunog na paingon din. Tabang! Nakatunog kong litag! Tabang! Kinsa ka! Paminaw na ko, bay. Di na gyud tumuan his Melchi ba? Kay alas 12 na, pero wa pagod siya. Mura man og doon na siya problema, bay. Unsa? Ingan anak magid ang mga babae, bay. Mausabon magid ka ng hunahuna, ana. Pero, siya man gud ang nanuwag. Aw, ay may mayo ko, ikaw na pa yung manawag niya. Ha? Imong tawagan ba? Di may mo nga manawag ko niyo eh. Kay basin makitaan siya ni Dindo. O baka sayang amahan kung manawag ko. Maproblema pa siya. Nya, sa may buhaton na to, ani. Magpaabot ba kung kanusasya mo to nga. Ikaw, good. Bot ipasabot nga, dili una ka mo ato saya. Wato ko niya kung makasulti namin ni Milchi. Importante ang isulti na ko. Doon na siya nadiskubrihan bahin sa gipatay ng mga bata. Kinahanglang huwat po na ko sa Milchi. Sige. Una lang saya. Musunod ako nimo. Ni amdi ko sa kwarto. Unsa makikihitabo ako? Oh, Dindo, kumusta? Ha? Kumusta pa matinin mo si Mulawas? Dindo. Ikaw na. Ni anak ko sa akong kwarto. Oh, niyan ka sa kwarto. Nakuyapan ka ito sa klinik. Unsa? Ako nakuyapan? O lagi, mo na nga. Niyo, dadaan ka sa sabaw. Nakuyapan ka. No, bugno kay mo singgot. Nakuyapan ko. Wa ka mahinomdom. Pero wa man ko makuyapi. Ha? Misod ko sa kwarto dool sa kusina. Tungod kay may nabati ko. Ha? Unsa may mo nabati? Singgit sa bata. Nangayog tabang. O niya, ako ning gisusi. Nabati kong yung singgit layo sa bongbong. O niya, may palid sa bongbong na ukab. Murag siyang pultahan. O niya, mauto misod ko. Lain kini nga kwarto. Ug dunay pultahan. May hagdanan paigon sa ubos. Ug mauto, nahagbong ko sa hagdanan kay putol ni unya. Why, putol nga hagtanan sa dental clinic. Elsie. O
Unya, milakaw ko. Unya, nabitik ang akong tiil og nabitay ko. Dayon, donate ako nga miduol na ko. O gisapungan ng akong baba, mao nga nakuyapan ko. Sa sud sa kwarto ka na nakita ni Dindo. Wa kay panimot. Mao nga gidaay kaniya dinhi sa imong kwarto. Pero, Ayaw naglibugang imong una-una. Nakuyapan ka. Kay wa kay kaon-kaon. Stress ka. Matod pa sa doktor. unsa? Gihiling ko og doktor. Oh, pero tuwa na. Milakaw na siya. Ati man na siya Dindo. Ayaw na siya pagawasa sa bahay. Dindo nagsulti ko sa tinuod. Nahagbong ko sa danan nga putol. Husto na, Milchi. Tuod, nganong nanawag man ka ni Johnny? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!